Doon na lang ang panahon, iksod ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sugatong na siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, lalino talipay ang ating matagamdaman, kauban na siya. Pagkaanin lutog kataho, ang langit tulubulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang kadan siya kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang, wala na ikamatayo Isus. Tulong tanan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang, dayanan sa mga gila na bato. Subak sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, inas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksod nga ang Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan uhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako, iyan uhaon, lalino panganod, lulog kalipay ang atong matagamdaman, kauban pa siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangilan, wala na ikamatayo lulog tangan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit na matamo. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakiran, wala na ikamatayo Isus. Ugamog yung pagakuptan ng imong mga saad diri ka namo, Lord Jesus. We praise your name, Jesus. We praise your name. Thank you for your goodness, Father God. Thank you for your unfailing love, Lord Jesus. Thank you for your mercy, Lord Jesus. We praise your name. Yes, Lord. Lainaw sab ang higayon nga imong ipaabot kanamo. Usa ka maayong panahon diin ikaw nagahatag kanamo sa mga kaayuhan aron kami magaduol og magasimba kanimo. Mga Ginoo, salamat nga bisan pa man ini magatagna magapadayon ikaw sa pagbubo sa imong gahom nga imong itabon kanamo. Ug punon nimo kami pinaagi sa imong pulong aron ang among pagtuo musukad nga magmatinud-anon. Salamat magapadayon kami sa pangalan ni Jesus Christ. Amen ug amen.
Mayong hapon, ilabi na sa mga naasagawas sa atong live streaming karon. Kumusta kamo o salamat sa inyong pagsubaybay kanamo. Mao lamang nga paglig-on kamo karon nga naa karon sa nagkalain-laing dapit sa kadasuran. Okay. Mao na dili kita mawad-an sa paglaom tungod kay ani ay mas labaw pa nga nagahatag kanato nga nagasaad kanato. Pinaagi lamang sa usa ka pulong nga pagtuo. Okay, karong hapon na hisgutan nato ang pagkatao. Okay. Sa atong pagkakristohanon, the believer's identity. Okay, kaganiha gisgutan nato mao kadtong the servants conquer or the believers conquer. Kinahanglan magpuyo kita sa kadaugan. Magpuyo kita sa dili himuon nato na moarag bakakon ang pulong dili bakak. Pag ingon niya nga we are more than conqueror, wa gyud nay bakak. Mananaog ngano nga daghan ang wala magmadaugon. Wala ang problema sa pulong, naa sa iyaha ang problema. Okay. Nag-ingon si Jesus sa Matthew chapter 7. Matthew chapter 7 verses 21. Ingon siya na dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa iyang saad. Kundili kadto lamang siyang nagatuman. Praise the Lord. Nagatuman. Sa atong panahon, sa ako nang gisgutan, usa sa mga kusog nga nagtubo karon ang Christianity. Ngano? Tungod kay kahoy. Nahinumdum ba mo na itong kahoy? Dili normal ang tubo. Kusog ang tubo sa Kristohanon pero dili normal. Ang pamaagi sa ilang pagtudlo, ang pamaagi mao lamang ang quantity. Praise the Lord. Not the quality. Okay man ang quantity, basta quality. So kung gusto tag quality, diha nato sugdon sa pagkatao. As a Kristohanon. Okay. The believer's identity. Nag-ingon si Jesus na dili, not everyone will say to me, Lord, Lord. Luke chapter 6, ingon siya, why call you me Lord, Lord, and do not do the things which I say? Ngano nga mo ingon man kamo kanako, Lord. Sa ako nang giingon niya tumiaging mga bulan na ang Christianity kusog nga nagtubo tungod kay minghimong kahoy kini og nananga ang kahoy og ang nagbatog mga langgam. Mao nga sa atong panahon karon gihimong negosyo, gihimong pangwarta, mga langgam. Ngano nga migamit kita og dili maayo nga pagsabot sa langgam tungod sa Matthew chapter 13. Nangutana ang iyang mga tinunan, Ginoo, unsa man kadtong binhi, niingon ang Ginoo, pulong, kadtong langgam, yawa nga mituka sa pulong. So kanang mga langgam nga nagbatog sa sanga, mao nang giingon, dili na naiya sa Ginoo ang uban ni ana. Kadaghanan nagbatog ang mga langgam. Ingon ang Biblia, langgam, sa diha nga nitubo ang kahoy, nagpananga sa Matthew chapter 13. Og didto nagpahilo na namatog ang mga langgam. Okay, so kusog ang tubo sa Christianity tungod sa ilang mga pamaagi. So dili na pamaagi sa tao, sa Ginoo, kundi pamaagi sa tao. Pamaagi sa tao. Dinhi sa Mark chapter 7, Marcos kapitulo 7, pamaagi sa tao. Ingon siya sa Mark chapter 7 verse 6, he replied, Isaiah was right when he prophesied
sa diha nga siya misulti about you hypocrites, mahitungod kaninyong mga maot. As it is written, sumala sa naisulat, these people honor me with their lips. Apan ang problema, their hearts are far. Layo kaayo ang ilang mga kasing-kasing kanako. Naa ba sila'y pagsimba? Naa. They worship me. But ang problema sa ilang pamaagi sa worship is, ingon ang pulong, vain. In vain. Their teachings are but rules taught not by God but by men. Dili na paagi sa Dios, kundili paagi sa tao. Apan kita nga nakasabot. Amen. Kitang nakasabot, stay where you are. Stay at the right lane of God. Right track. Right position. Ipahiluna, gyud kanunay ang imong kasing-kasing sa insaktong pamaagi. Mauna ang true identity sa mga Kristohanon. Colossians chapter 3, number 1. Colossians chapter 3, mauni siya. Okay, kamo nga naa sa gawas, paminaw kamo, o ayaw kamo padala sa bulog sa mga panahon. Kay ang John chapter 10, nagaingon ang iyang pulong, ang akong mga karnero naminaw sa akong tingog. Ayaw paminaw sa tingog sa kalibutan. Kay daghan ang tingog sa kalibutan, apan usara ang tinuod nga tingog nga nagahatod sa kasiguruhan. Walay lain tingog sa atong manluluwas nga mao si Ginoong Hesukristo. Colossians chapter 3, since then you had been raised with Christ, sa diha nga kamo na Kristohano na. Ang buot pasabot na ining nabanhaw uban kang Kristo, sa dihang na bag-o na born again ka na. Ang tanang na tao diha kang Kristo, mingon amen. Ang iyang order is set your hearts on things above. Ipahiluna ang imong kasing-kasing diha sa itaas. Things above, where Christ is seated at the right hand of God. Verse 2, mind. Set your mind on things above, not on earthly things. Verse 3, for you died. Kay born again ka na. For you died, and your life is now hidden with Christ in God. Wala ta mahibalo na kining kinabuhian, nasilyuhan na. Nasilyuhan na kita. Ang atong kinabuhi, wala na na-inbilap. Diha kang Kristo. Okay. Nag-ingon siya, your life is now hidden with Christ in God. When Christ, who is your life, nga mao siya ang imong kinabuhi, appears, then you also will appear with Him in glory. Sa dihang mo padayag na siya, kita usab uban kaniya, diha sa iyang himaya. Verse 5, put to death therefore, whatever belongs to your earthly nature. Ang tanan nga ginamaster nato sa una nga wala pa kita magkristohanon, put to death. Mao gyud nay order. Mao nang identity.
Okay. The believer's identity mauna ang ilahanan na ikaw tinuod nga magtotoo diha kang Kristo. Patyana. Ingon siya, put to death therefore whatever belongs to your earthly nature. Okay, so iyang gi-enumerate, immorality, impurity, kahugaw, lust, evil desire, dili mga maayong mga pangandoy, greed, kahakog, ingon siya, which is idolatry, nga maoy nahimong Diyos-Diyos, ang kahakog maoy nahimong labaw pa kay sa Dios. Because of this, tungod niini, ang kapungot sa Dios magaabot. The wrath of God is coming. Verse 7, you used to walk in these ways in the life you once lived. Padayon. Kung unsa man kadtong pagkinabuhi kaniadto, biyain na to ang dili maayo ug dili mao. Karon nga gibag-o ka na, ang imong ginahimo karon padayon. But now you must rid yourselves of all such things as this. Luguri na ang imong kaugalingon sa mga butang nga sama niini, kanang kasuko, anger, kanang kaligot-got, rage, unsa pa, kanang pangdaot, kanang pagdumot, kasilag, malis, slander, butang-butang, okay, ug uban pa, unfilthy language from your lips. 9, do not lie to each other, since you have taken off your old self with its practice. Ingon siya, ayaw na himuan ninyo kanang dili na matinud-anon, magpamakak lang gihapon. Ingon siya, sukad nga kamo, gihubo na ninyo ang daang pagkinabuhi, sama sa pagkinabuhi kaniadto. So dinhi makita nato ang kabag-uhan. Number 1, the newness of life. Amen. Mauna ang pagkatao nga maila sa kinabuhi sa usa ka tawo. So kung ikaw nagkinabuhi na sa pagkabag-o, unya masugata nimo siya nga muingon praise the Lord, apan makita nimo nga dili mao ang iyang bunga, ikaw makaila na kung kinsa siya. Okay. So mauna, ikaduha, mauni ang requirements sa identity. Mga Christian or believers identity, ang pagkatao. Mao na nga ingon, nagaingon si Jesus, dili ang tanan mag-ingon kanako, Lord, Lord will enter. So kining Biblia, dili lang basahon apan i-apply. Ikinabuhi nato kini. Tungod kay nag-ingon siya, kamatuoran kini. Sa dihang mahibalo ka sa kamatuoran, ang kamatuoran mao'y magahatag kanimog kagawasan. Then you will know the truth, and the truth will set you free. Salmo 119. Okay, itong tanahon ang 119 sa Salmo. Verse 9. Okay. How can a young man keep his way pure? Unsaon ba kuno sa usa ka batan-on nga mahimo siyang tinuod, pure? By living according to your word. Okay, nara. Aron mahimo kang putli og tinuod gayud.
Ingon siya dinhi ikinabuhi ang buhing pulong by living according to your word. Diha sa iyang pulong. Ingon siya dinhi, I seek you with all my heart. Do not let me stray from your command. I have hidden your word in my heart that I might not sin against you. Word. Kaduha, mauning identity, mauning ilhanan sa usa ka tawo nga tinuod gayud nga Kristohanon, nagkinabuhi sa pulong, living in the truth, nagkinabuhi. So maibawaan nimo, mailahan nimo siya nga nagkinabuhi kay ngano dili gayud mawad-an sa Biblia. Mag-uban, maglakaw siya naagyoy pulong sa Ginoo kay ngano mahinumduman dayon ukab badlis. So mauna siya ang identity as a true believer, tinuod nga magtotoo. Balikon nato ang Christianity, ang growth. Ang growth sa Christianity is abnormality. Dili na normal, abnormal. Kaysa Matthew chapter 13, gipakasama kini sa usa ka liso sa mustasa. Sa dihang mitubo siya, nahimo siyang great plant in the garden. O sa dihang nahimo siyang great plant, mingtubo ug nahimong kahoy siya. O sa nahimong kahoy, nagpananga. O sa dihang nagpananga, daghang langgam nga nagpahayahay ni anang sanga. So sa atong panahon, karon, hallelujah. Amen ba? Amen. Salamat sa Ginoo. Mao to na gitan-aw dayon nako sa akong TV, ang internet, sa mustard plants. Oy, wala may kahoy mo ora madaig pitsay na siya. Ang tinuod nga mustasa dili mo kahoy. Gamay lang di ay na siya nga utanon. Mao di ay na ang normal. Pero ning kahoy, ning sangko sa taas ug nagpananga. Mao nga kita nga mga ginikanan aware. Bantay kita. Nganong moingon ako bantay kita? Okay, nagamit ba sila pulong sa Ginoo? Nagagamit sila apan ambot og giun sa pagamit. 2 Timothy chapter 3. Okay, kaduhang Timoteo kapitulo 3. Verse 1, ingon siya timan ikini, moabot ang malisod nga panahon. There will be terrible in the last days. People will be lovers of themselves, lovers of money, sa atong panahon karon, sa atong karong panahon, na ay rich, middle class, poor. Tungod sa lovers of money, mawala ning middle class, poor og rich. Very rich, very poor, super rich, super poor. Inaot nga nakasabot mo sabot ipasabot ni ini. Naghisgot kita sa atong panahon. Lovers of money, boastful, proud, abusive, disobedient to their parents, ungrateful, unholy, without love, unforgiving, slanderous, mapahisalagon,
without self-control, walay pagpugong, brutal, grabe. Not lovers of good. Maminaw ka sa mga radio station, FM, paminaw nimo ang gihisgutan sex. Not lovers of good, treacherous, rash, conceited, lovers of pleasure rather than lovers of God. Okay, gisgutan na nako ganihan na daghang mga Kristohanon nga malipay kung wala na isimba. Kay mauna na'y panahon na makapanuroy sila og asa sila. Lovers of pleasure rather than lovers of God, having a form of godliness, but moara kuno og tinuod nga Kristohanon pero naay but. Hallelujah. Denying its power, have nothing to do with them. They are the kind who worm their way into homes and gain control over weak, willed women, who are loaded down with sin and are swayed by all kinds of evil desire. Gipakasama sila sa usa ka mga walay pulos ug di kantidad nga mga uod, ingon siya dinhi. They are kind who worm their way into homes, nagapanakasaka sa mga kabalayan, and gain control over weak-willed woman, nagapamihag, nagapangdani, nagapang-persuade, kanunay nga nagapangdani, nga muingon, ay ayaw mugtuon niya na dili pa man na mao. Okay. Praise God. Sa lawas rabitaw na, asa man na ibutang diyan ng tulog ka size, kalag. Who are loaded down with sin and are swayed by all kinds of evil desire. Verse 7, mauni ang maskara. Always learning, morag tinuod kina amang Biblia, always learning. Na ay Biblia na gibasa, but ang problema, never able, walay revelation. Ngano? Wala. Never able to acknowledge the truth. Mauni. So, ang makuha nato nining ikaduha, ang tinuod nga pagkatao, the believer's identity, mao na magkinabuhi diha sa pulong sa Ginoo. Living in the truth, Scripture. Okay, so balikon nako ang libro sa Salmo. Salamat sa Ginoo. Mao na ni, balod na sa kinabuhi. Di pagyud ni mao karon. Balod sa kinabuhi, niingon ang iyang mga tinunan, Ginoo, wala ka ba magpakabana nga mga lunod na kita? Mibangon siya. Nahibalo ba si Jesus na naay bagyo, naay storm? Nahibalo. God knows. God is omniscience. God knows. Nahibalo siya. Pero bisan nahibalo siya, wala lang niya gihuna-huna ngano to test. Kay kadtong mga disipulo nga nauban kaniya, natudloan naman niya. Human sa pagtudlo, gi-apply og unsa ang resulta sa ilang nadungog. Wala magpulos kay silang tanan
nangahadlok. Mga matay na kita. So, nibangon ang Ginoo niingon, pagkawala gayud ninyo'y pagtuo. Pagsulti pa lang niya nga lakaw, manabok na kita. Means, naisaad siya promise. Namutabok sila. Panwa siya musulti na sa atong pagtabok, hayahay ra kayo, tatulog-tulugan ra naton. Wala. Ikaduha, pag ingon niya manabok ni kate sa pikas daplen, doon na siya saad na makaabot yun sila. Amen? Makaabot yun sila. Apa naunsa pa sa tunga-tunga, wala na. Nangatarantar na sila. Nganong natarantar naman sila? Kay wa pamapundar. Hallelujah. Okay, so mauni ang giingon sa Salmo 119 verse 9. Okay. How can a young man keep his ways pure by living according to your word? Verse 10, I seek you with all my heart. Do not let me stray astray from your commands. I have hidden your word in my heart that I might not sin against you. Praise be to you, O Lord. Teach me your decrees. With my lips I recount all the laws that come from your mouth. I rejoice in following your statutes. As one rejoices in great riches, I meditate on your precepts and consider your ways. 16, I delight in your decrees. I will not neglect your word. So mauna ang identity. Mao nga kung kini naa sa imong kinabuhi, praise the Lord. Ang Dios kanunay nga anaa magauban kanimo. Luyo sa hiwi nga generasyon. Luyo sa dili maayong panahon, apan si Enok naglakawng matarong tubangan sa Ginoo. Amen. Hangtod nga gikuha si Enok sa Ginoo. Luyo sa dili maayong panahon. Praise the Lord. Okay. So mauna mga igsuon. 97 sa 119 atong ipadayon ang pagbasa. 97, 100 and oh how I love you, I love your law. I meditate on it all day long. Your commands make me wiser than my enemies, for they are ever with me. I have more insight than all my teachers, for I meditate on your statutes. I have more understanding than the elders, for I obey your precepts. Okay, so mauni ang mga pasalig ni ining mga butanga. I have kept my feet from every evil path, so that I might obey your word. Verse 102, I have not departed from your laws, for you yourselves have taught me. How sweet are your words to my taste, sweeter than honey to my mouth. I again understanding from your precepts. Therefore, I hate every wrong path. Your word, 105, your word is a lamp to my feet and light for my path. Mauna mga igsuon ang mga ilahanan, ang pagkinabuhi, the true believer's identity. Ang tinuod nga pagkatao, the newness of life, living in the truth, number 2, then number 3. Adunay 1, 2, 3, 4. Upat ka bersikulo nga nagaingon, living by faith. Living by faith, mauni ang katapusan.
Mao na silsilon yun mo kanunay niining pagtuo. Kay kung dili masilsil kini sa inyong kasing-kasing, kanang pulong silsil na ay naagyod na kanang kusog bangab, pak, gisilsil go, pak. Dili lang hikap-hikap, uhap-uhap, isilsil yun ni. Sa tanan nga mga tima nga nabati na ninyo gikan sa pagkatao ninyo diha sa Ginoo, kining pulong pagtuo mao'y importante. Na anay mga grupo karon na moarag na siging-siging na sila. Nahadlok na sila. Sa gitawag na virant. Ug matud pa, tama man pod ng mga damta. Okay, siging-siging na. Pero ang tao nga iya sa pagtuo, nagkinabuhi sa pagtuo, wala gyud siging-siging. Siging-siging, wala na. Mahikurat. Okay. Tanaw nato ning nangakuratan sila. Bidaw. Numbers chapter 13. Nakuratan sila. Números 13. Nakuratan sila. Kining chapter 13, nagpadala ang Ginoo misulti kang Moses. Verse 1. Números chapter 13 verse 1. The Lord said to Moses, okay, mauna. Send some men to explore the land of Canaan, which I am giving to the Israelites. From its ancestral tribe, send one of its leader. Matag tribo, matag kaliwat nila, magpadala og usa. Aron muuban sa ilang panaw, aron sa pag-adto sa yuta nga gisaad sa Ginoo. Kay nag-ingon na Ginoo, iyang ihatag. Verse 3. So at the Lord's command, Moses sent them out from the desert of Paran. All of them were leaders of the Israelites. There are their names. Ayun na lang nagbasaha kay taas na. Mao na ilang mga pangalan. Verse 16. There are the names of the men Moses sent to explore the land. Moses gave Hosea, son of Nun. Okay. Hosea ba ni? 16. Hosea. Okay. Natabunan manggudi ako ang ballpen. When Moses sent them to explore Canaan, he said, go up through the Negev and on into the hill country. 18. See what the land is like and whether the people who live there are strong or weak, few or many. Mao ni ang gisugo. Lakaw, adtuan ninyo ang giingon sa Ginoo. Unya, tan-awan ninyo ang mga nagapuyo dito, kusgan ba o luya ba na sila? What kind of land do they live in? Tan-awa pud ang yuta. Is it good or bad? Maayo ba o dili ba maayo? What kind of towns do they live in? Tanawa ang ilang mga lungsod. So naa nagidi ay nagpuyo sa unang panahon. Kanang gipuyan sa Israel karon. Mao di ay namoingon ang uban nga Israelites no good. Bad people kay ngano sila daw ang nangilog. Pero wa sila kahibalo nga ang Dios mao'y nagpapahawa. Gipahiluna niya ang iyang katawhan sa maayong dapit
Kay ngano, ang mga tao nga unang nagpuyo, wala makapamahimuot sa Ginoo. Okay. So mao ni, verse 21 dito nangadto sila, ilang gi-explore ang yuta, gisusi nila dito sa desert of Sin as far as Rehob. Okay. Toward Lebo Hamat. So mao ni ang ilang gihimo. O sa ilang pag-explore, mao ni namalik sila ngadto kang Moses o kang Aaron sa verse 26. O ang tibuok katawan sa Israel. Community at Israelites community at Kadesh in the desert of Paran. There they reported to them and to the whole assembly and showed them the fruit of the land. Dito dunay dako nilang meeting sa ilang pag-uli. O niya sila nga mga spies, sila nga mga espiya, mo'y nahimo na nakapahagit sa ilang unsa ka report. Mo rag hinam-hinam sila. Unsa kay report ani? Unsa klase ang mga tao nga nagpuyo dito? Okay, so verse 27. They gave Moses this account. We went into the land to which you sent us. Ingon siya nangadto kami niadtong yuta nga imong gipatan-aw kanamo. And it does flow with milk and honey. Here is its fruit. Kanang honey diha, kanang iyon milk and honey, dili gyud na literal. Tambok yun na ngayuta. Unya, mga maayo. Ang ilang nakita, kutob sa mga bunga nga ilang makita, mga maayo. Siya diara ang bunga. Pirting dakuha. But the people who live there are powerful. Aha. Yun siya. Nakita na mo dito nga ang mga tao dito, grabe. Powerful. And the cities are fortified and very large. O ang syudad nga ilang gipahilunaan, iyon siya, dagko nga syudad. We even saw descendants of Anak there. Iyon siya kaliwat sa mga higante, mga dagkong tao, tuwa dito. So sa ato pa, naana sa ilang una-una na dili kaya. Iyon siya, gwapong yun ang taang yuta, pero lisod. So nakita na to na negative, naanay negative. Verse 29. The Amalekites live in the Negev. Hittites, Jebusites, mga klase o tribo sa mga tao nga nagpuyo ni ining mga panahon na. Okay. O giila kini sila ingon nga mga Pilistihanon karon. Okay. Live in the hill country and the Canaanites live near the sea and along the Jordan. So negative ang ilahang nadungog nga reports. Iyon siya gwapo unta niya ang bunga o among dala sa ubas pagkadagko sa bunga. Apan ang mga tao nga nagpuyo grabe mga dagkong tao. Unya mga kusgan pag yun. Dili basta-basta ang syudad nga ilang gipuyan perting dagkuha. Verse 30, mingsinggit si Caleb. Hilom kamo. Okay. Then Caleb silenced the people before Moses and said, si Caleb, we should go up and take possession of the land. Padayon ta. For we can certainly do it. Kaya nato kini. Wow! Sa pagkadungog sa mga tao, but the man who had gone up with him said, pagkadungog sa ilang mga kauban siya, lisod! Dili na pwede. We can't attack those people. Dili na to kaya. They are stronger than we are. So naanay division. Naanay division. Verse 32. And they spread among the Israelites a bad reports. Dito ilan ang ipakatag ang dili mao mga negatibo bad reports. They said,
the land we explore, devors, those living in it, all the people we saw there are great size. Ang mga tao dito na kumuadto ta, kulang ratang lamuyon. Iyon sila. Kulang ratang lamuyon. Kay nakita namo ang mga tao dito, great size, dagko. We saw the Nephilim there. Nakita namo ang makaliwat sa mga higante. Kaliwat ni anak, come from the Nephilim. We seem like grasshopper in our own eyes. Kami, maura na lang tanawon og saan ang Bisaya sa grasshopper? Lukton, dolon? Apan-apan. Maura na lang kami apan-apan. Nitiaw mo ng apan-apan. Kagamatoy kayo sa apan-apan. Kadagko kayo. Di grabe. We look the same to them. Sa maupod mi. Okay. So sa 12 nga nag-explore, napulo ang nag-negative. Kung imong basahon ang chapter 14, si Josue ragyod, Joshua, son of Nun, ug si Caleb ragyod ang nag-positibo. Okay. Unya, kung imong ipadayon ang pagbasa ni ani, haleluya, nindot bang pulong sa Ginoo? Kining mga pulongan ni nag-enhance lang sa ato. Kay basin bayaon niya ug ang atong pagtuo muwik. Dili gusto ang Ginoo na muwik ang imong faith. Kaya ang atong Dios kaniadto karon o sumabot maurag yun wala mausab. Okay. Chapter 14. Ang mga tao niadtong panahon na wala na. Nag-ingon sila din raise their voices and weep aloud. Ayaw na lang magpamugos, mga balo tagsayo ani. Kung mamugos mo, unsa may kaya na to, mga higanti madinang namuyo diya. Apan-apan raman di ay mo tanaon. Ayaw dong, ayaw yun pag-uban dito. Mga balo yun tag-ahat ani. Balo mo. Kamu nahibalo na. Hallelujah. So kung imong tanaw ng chapter 14, doon na na'y komosyon. Hallelujah. Mura nagkasabok chaos. O niya si Moses o si Aaron, verse 5, fell face down in front of the whole Israelite assembly gathered there. Minghapa si Moses o si Aaron at tubangan sa mga katauhan sa Israel. Si Josue o si Nun, Josue, son of Nun, and Caleb. Si Josue o si Caleb, nga si Caleb anak ni Jepone, who were among those who had explored the land, tore their clothes. Gipanggisi nila ang duha ang ilang mga bisti, and said to the entire Israelites assembly, the land we pass through and explore is exceedingly good, positive. Ang yuta nga among nakita, ingon siya, grabe, maayo gayud kaayo nga dapit. If the Lord is pleased with us, kung ikahimuot man sa Ginoo kini, dadon kita niya anang yuta nga nag-agay ang gatas ug dugos, and will give it to us. So diha sa imposibleng bahin, wala nila gitutukan ang ilang gihuna-huna apan didto sila misalig sa Ginoo. Mauna ang pagtuo. Diha sa pagtuo, Luke chapter 1 verse 37. Tanaw na to ang Luke chapter 1 verse 37.
Okay, 1:37. Luke chapter 1. Okay. For nothing is impossible. Basta Ginoo na. Basta Ginoo na gani ang imong sandigan, mo himuon nimong pader. Ingon siya, nothing is impossible with God. Nothing is impossible with God. So kini si Josue o si Caleb sa 12 nga gipadala aron mo spy sa yuta sa Kanaan. Ang napulo dili kaya. Ang duha ning kaya. Tan-awa ra ang Ginoo atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Ang duha ning kaya. Okay. So balik ta kang Moses, chapter 13. Chapter 13, verse 19 og 20. Chapter 13, 19 og 20. Ingon siya, what kind of land do they live in? Is it good or bad? Mao na sulti. Ingon siya, tanawa ninyo dito ang yuta ha. Isulti ninyo sa amo. Report mo dayon din sa ako. Ingna, si Moses nag-ingon, i-report mo, what kind of land do they live in? Is it good or bad? What kind of towns do they live in? Tanawa pod ang ilahang dapit, ilang syudad or ilang lungsod nga ilang gipuyan. Are they unwalled or fortified? Sirado ba o wala ba sira? Verse 20, how is the soil? Dili ba klaro ang giingon ni Moses? Klaro dili. Klaro. What kind of land do they live in? Hala, adtuan ninyo. Sultihimig, unsa klase nga yutang ilang gipuyan, o maayo ba o dili ba maayo? Klaro dili. Klaro. Unya sa verse 20, how is the soil? Kumusta? Tanawan ng yuta. Is it fertile or poor? Klaro dili. Klaro dili. Klaro. So klaro. Klaro gyud ang gisulti ni Moses. Klaro ang sulti ni Moses. Kung ang wali dili klaro, wala gipulos. Dili lalum. Tama? Kinahanglan klaro. Sultihi. Unsay inyong nakita, balik mo dinhi. Sultihi mi. Unsang klase nga syudad ilang gipuyan, ang yuta tanawa, maayo ba o dili? Hallelujah. Karon, ang napulo, guwapo ang ta, pero dili gyud kaya nato. Wala. Lisod gyud kayo. Unya gipakatag dayon, ayaw mong sugot kamong mga asawa, ayaw mong sugot kamong mga kinahanglan nga tuo mo sa among nakita. Kay kami didto mi dagko ang mga tao, lisod kayo atakon. Pero si Josue o si Caleb, hallelujah, kauban ni adtong naga-espiya, nigisi sa ilang mga sahina og miingon, diha sa tubangan sa Israel, ang yuta nga among giadto dito, ingon siya, is exceedingly good. Maayo sa tanang maayo ang yuta dito. Nya ingon dayon siya sa verse 8, kung ang Dios mahimuot ka nato, gusto ka bang mahimuot ang Dios? Pag kinabuhi sa pagtuo. Hebrews chapter 11 verse 6, without faith, it is impossible to please God. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. Kung ang Dios may muot ka nato, kung sabot pasabot niya na,
pagpuyo o pagkinabuhi sa pagtuo, ang dili kaya sa tao, kaya sa Dios. So wala sila mutanaw sa ilang kaaway, gitanaw nila ang Dios. Mauna sa pag-anhi ni Jesus, ang iyang goal, ang iyang aim, nga ang Kristohanon makagunit sa pagtuo. Kay maunay giingon sa Biblia, ang akong mga matarong will live by faith. Kay kung Kristohanon ka, born again ka, unya wala ka maglakaw sa pagtuo, wala. Maayo pa ang wala mahiapil sa pagkadisipulo, kay gidayeg pa sa Ginoo. Kinsa ni siya? Okay. Tanaw daw nato ni Bi. Okay. Iyon siya dirita sa Matthew chapter 9. Tanaw nato ni Matthew chapter 9. Matthew chapter 9. Salamat sa Ginoo. Matthew chapter 15. Tanaw na to sa Matthew chapter 15. Matthew chapter 15, 21. 15. Okay. Matthew 15. Maayo pa ning wala mahiapil sa pagkadisipulo kay gidayeg pa sa Ginoo. Ug kadto pong babae nga talinugan, wa mahiapil to. Ug kadtong senturyon, wala to mahiapil. Kato hinumdum mo tong senturyon, giadto niya, gisugo niya ang nasiyay gisugo nga paampuan tong iyang anak niya niingon, dili ayaw diha lang ka, ayaw lang adto sa akong balay kay dili ako takos nga mo pasilong ikaw sa akong balay. Nganong ingon man siya nga dili ako takos nga mo pasilong ka kay I am a sinner, you are God. Iyon siya, spoke the word, isulti lang ang pulong nga mamaayo. Ingon dayon si Jesus, wow, dako kag pagtuo. Amen. Pero ang iya mga tinunan naguban-uban, wagi usa. Pagkawa ninyo ipagtuo. O kining Matthew chapter 15. Okay, so isilsil yung muna ko niya ni, pagtuo. Kaya nga no, kung adto na mo sa gawas, ma-encounter ninyo ni sila. Sa dihang ma-encounter, mailani mo dayon nga kining mga tawhana, wala maglakaw sa pagtuo. Ma-encounter. Okay, so dirita balita sa Matthew chapter 15. Verse 21, leaving that place, Jesus withdrew to the region of Tyre and Sidon. A Canaanite woman from that vicinity came to him. Gikan ang babaeng Canaanite sa usa ka lugar, miduol kaniya, nagahilak crying out, Lord, Son of David, have mercy on me. Dili ni disipulo nga bayhana ha. Believer siya. My daughter is suffering terribly from demon possession. Jesus did not answer a word. Wala mo tubag. Kay ngano, hintil man di ay ni. So his disciples came to him and urged him, send her away. Palakuan ng babayhana. Lakaw kay samok. Palakuan ng bayhana. Ayaw tagdana.
For she keeps crying out after us. Sige siya gahangyo. Ayuha intaw ng akong anak. Ayuha. Mitubag dayon si Jesus. Verse 24. Si Jesus mitubag. Wala ako ipadala sa mga naa. I was sent only to the lost sheep of Israel. Gipadala rako ngadto sa mga Israelites nga nangawala. Unya ang babae miduol kaniya ug miluhod kaniya. Lord, help me. Kay kining babayahan na dili man ni siya galiwat, dili man ni siya hintil man ni. Iyon siya, Lord. Iyon siya, help me. She said, mitubag na po si Jesus, ming balibad siya, dili lagi ko. Dili lagi ko. It is not right to take the children's bread and toss it to their dogs. Dili maayo nga ang tinapay sa mga anak ipakaon sa mga iro. Kinsa man ning iro, hintel. Ming tubag ang babae, bitaw Ginoo. Bisan gani ang mga iro, eat the crumbs. Mukaon man sa mga mumuho nga mga tagak gikan sa lamisa sa agalon. Pagkadungog ni Jesus, niyon siya, uy babae, you have great faith. Amen. Great faith. Dakong gahom nga mulihok dinhis kalibutan, magsukad sa mga believers. Believers' identity. Pagkadungog ni Jesus, iyon siya, uy babae, you have great faith. Unya, niingon dayon siya, your request kanang imong hangyo, okay na. And her daughter was healed from that very hour. Unsa may imong problema karon? Dili kwarta ang musulbad ni ana. Dili doktor ang musulbad ni ana. Ginoo, pinaagi kanimo ang imong pagtuo. Sa mingon nga nung wa man kumayo nga Kristohanon, okay, check up. I-check. Kumusta ba? Wala ka ba'y pulong nga gibuhian nga dili maayo nga madungog? Bisan sa Ginoo. Okay. Mahimo tong similya, muturok ug mudaghan, sulod sa imong kasing-kasing. Ug mautoy makasalipod na dili i-grant bisan believer. Usay buhaton labi nagkugon, bisan unsaon nimo limpisa. Ang kugon, muturok ra gihapon na. Limpisahon na po nimo, muturok na. Pero mukuha ka og pala, imong ibdon ang mga gamot sa kugon, wala gyud muturok diya. Siavel, pala, siavel of forgiveness. Pangayo lang pa sa ilo, Lord, sorry. Hallelujah. So kining babayhana nakita sa Ginoo na kining great faith dili mo negative bisan pag i-discourage siya ni Jesus. Siya dili wala ko gi paanhi aron gipaanhira ko sa kalibutan aron sa pagpangita sa mga nangawala sa anak sa Israel. Lord, kaluyin taon. Ingon na po si Jesus, no. Dili maayo ang tinapay sa mga Israelites ipakaon sa mga iro. Ingon ang babae, bitaw tinuod na Ginoo. Pero bisan ang mga iro, mukaon man sa mga mumuho nga matagak sa lamisa sa master. Lingi dayon, dako yung kag pagtuo. So ang tao nagkinabuhi sa pagtuo, dili mo atras.
Kung naa ka may giatubang nga suliran karon, ayaw atras. Ayaw ingna. Mora dayog na sa itong una-una nga, lisod yun ni problema. Walay lisod. Luke chapter 1:37. There is nothing impossible with God. Nakuha ba nila ang Kanaan? Nakuha. Tungod lang sa duha. Nga naman, ang duha bagayod ang maoy dili ang Ginoo. Ang pinakakusgan maoy nag-abog, palakpakan ang Ginoo. So, sa atong panahon karon, ang gahom sa pagtuo, the power of faith, maura gyud ni. Pabilin nga hilom. Sama ni Jesus nga iyang gihimo didto sa sakayan. Nga bisan gituwang-tuwang nagmaayo sa balod. Nagpabilin siyang malinawon. Kay naaman siya sa flesh. Nibangon lang siya tungod kay nahadlok naman ang mga tinun-an. O sa ilang pagkahadlok, gipukaw na gayod nila ang Ginoo. Kay kung nagpabilin rapod silang nagpakahilom, mupasar gyud sila. Ug walay tingog nga muingon, pagkadyutay, mauna na bisan tuod og ipahunong sa Ginoo ang maong storm, pagsulay, kay mao man to'y nahimo nilang delikado, danger. Apan, ang delikado, dili ang storm, dili ang balod. Sila naa sa delikadong kahimtang. Ngano? Tungod sa ilang unbelief. Ang tao di ay nga nagpabilin sa unbelief, naa siya kanunay sa pagkadelikado. Dili mao ang katong storm nga mao'y nakapadelikado kanila. Mao nga wala sila makahawa sa giingon fear, kahadlok. Nganong wala man sila makahawa sa giingon fear. Tungod kay naa pa man sila sa unbelief. O ang ilang unbelief mo'y hinungdan na napalayo nila ang Ginoo. Tagaan tapamugla ang bersikulo. Musira na ko, muundang na ko. Hebrews chapter 3. Muundang na ko. Hebrews chapter 3. Isil-sil yun na to permini. Ug mahimo, hisgutan na to permini. Faith, faith, faith. Kay si Moses bitaw nga kanunay nagtutok, Lord, God, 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 40 days and 40 nights, God, God, God. Hingpilit ang God sa iyang naong. Faith, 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 faith. Mupilit ang faith. Hallelujah. Usa lang ang makababag ang sala. Ngano nga dili makapamuhat ang Ginoo tungod sa sala. Hallelujah. Okay. Mao ni warning against unbelief. Naba na sa inyong mga Biblia, verse 7. Naba na diha? Wala. Warning against unbelief. Hebrews chapter 3, verse 7. Niya diri sa ako, warning against unbelief. Wala. Hebrews chapter 3, verse 7. So as the Holy Spirit says, today, if you hear His voice, do not harden your hearts. Na? Okay, do not harden your hearts. Do not harden your hearts as you did in the rebellion. Kay kung pagahion nimo ang imong kasing-kasing, kana di ay naa kay problema,
unya dili nimo daduon sa Ginoo, nagpagahi ka. Naa kay problema didto ipasa. Iyon siya today, if you hear His voice, do not harden your hearts as you did in the rebellion during the time of testing in the desert, where your father tested and tried me, and for 40 years so that I did. That is why I was angry with that generation, and I said, their hearts are always going astray. Tungod sa ilang unbelief, tungod kay wala nila saki ang pagtuo. Ilang gipalayo ang Ginoo, kay ang Ginoo mao ang pagtuo. And they have not known my ways. Kay wa man sila maglakaw sa pagtuo, bisan pag magbasa pa kag Biblia, kay wa ka maglakaw sa pagtuo, walay pulos. They have not known my ways. So verse 11, I declared on oath in my anger, they shall never enter my rest. Bisan unsa ka samok sa panahon, bisan unsa ka delikado sa panahon, naa ka kanunay sa kalinaw. Pero kung unbelief heart, wala kay kalinaw, masiging-siging yuga. Sa atong panahon karon, daghanang nga siging-siging. Hallelujah. Ang 3 Hebrews men, si Shadrach, Meshach, Abednego, linaw ba sila? Linaw sila. Ang crowd, kumusta? Sa kapayat, sayon, rapila, ray pagyukbo. Pero sa katapusan, kumusta? Nakabig silang tanan. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. See to it, brothers, that none of you has a sinful, unbelieving heart that turns away from the living God. Kung ang imong kasing-kasing unbelieving, walay pagtuo, imong gipalayo ang Ginoo kanimo. Wala man untay bayad mo tuo rata. Okay. But encourage one another daily. Dasiga ang mga maluyahon, ang mga slow learner. Dasiga sila sa pagtuo. Salamat sa Ginoo. As long as it is called today, so that none of you may be hardened by sin's deceitfulness, we have come to share in Christ if we told firmly till the end the confidence we had at first ba ni? As has just been said, amo ni, naamang gud na mga mansa ng ako ang mga kuan tungod sa pagbinadlisa, yun niya nag-blurred. Today, if you hear His voice, do not harden your hearts as you did in the rebellion. Amen. Wow, maayo bang pulong sa Ginoo? Manggawas magyud ta, itagbo ra gyud ninyo ning mga tawhana. Unya maka-judge ka na. Mao ning giingon sa Corinthian, morag na ay espiritu ni Kristo pero wala di ay Kristo. Wala. Ingon pa si Caleb, kung ang Dios mahimuot, if God pleased with us. So ambot pasabot, gusto ba mo nga mahimuot siya? Nan ayaw atrasi ang giingon. Kay kadtong order ato, dili kang Moses, gikan sa Ginoo, nag-ingon na Ginoo, Moses, na ako'y ihatag. Amen. Unsa isulti sa Ginoo, dawata, ayaw gyud na buhi dawata. Hallelujah. Kani nga lugar, kani, sulti, alang sa wala mahibalo. Diha mangyud ko magampuan sa gawas sa among balay nga napay ang pine tree. Mubo pa to siya. Didto ko alas 3, magdupa-dupa ko didto gyud. Kini gireveal. Gunit dayon.
Nag-ampo ko gikan sa December, January, February, March, April, May. Pag-abot sa May, release. Moto na ingon si Gloria, gitanaw day na mo, dako raman ninong. Iwayaw, gamay ra ni. Tinuod yun, gamay ra. Giflash. Kaya kung wala ta niya itong klase nga pagtuo, praise the Lord. Faith. Mao na si Andy, niliwat pod siya. Sa Cebu, dili basta-basta magtukod ka ditong simbahan. Pila ka square meter, millions of money nga imong i-spend ditong dapita. Dili basta-basta ang Cebu. Bisan ang dagat ilan ng abunuhan aron na ayuta. Pero kumusta? Pinaagi sa faith, nakapabarog silang simbahan karon, bisan piso wala gyud sila makagasto. Kinsa may tag-ihan niya ng yuta adi, yun siya abogada pa. Inko, praise the Lord. Dako pug yuta siya nga pa. Kung makita sa abogada kining among gitukod nga simbahan nga matinud-anon nagtubo, naapay another hectare para parkinganan sa sakyanan. Inko, very good. Luke 1:37, nothing is impossible with God. Wala ang imposible sa kalibutan, posible. Maulang sakay sa pagtuo. Ayaw lag saba, ayaw lag bagulbol, hilom lang unya. Yes, yes. Unya, limpyuhi kanunay ang kasing-kasing. Igras cutter permi kay basing na isagbot. Hinlui. Uy ang kalinaw. Dili ta mahimong badlungon sa uban. Hinlui kanunay, pangibot og sagbot, tanawa, susiha. Mao nang giingon sa Biblia na examine yourselves. Ingon si Pablo, susiha ninyo. Kung nagapadayon pa ba kamo sa faith, faith ba ya ang giingon ni Pablo diha? Manindog kita. Naa kabay giatubang na bukid nga higanti karon sa Kanaan. Magdungan kitag ampo, ikaw na'y mo trabaho ni Hana, dili na ako. Naakabay giatubang karon na higanting kaaway sa Kanaan. Ikaw rin nahibalo. Ikaw ang mo trabaho through faith. Oh, hallelujah. Rabahaya ka manasa kataralabahande. Riba bababahande ya ka manasa kataralahande ya ka manaso. Salamat Lord, salamat. Walay imposible, nothing is impossible with you, Lord. Walay lisod, walay lisod, walay lisod. Maulang, Lord, among isulti ang positibo. Bisan ang usa ka babae nga kanunay nagasunod-sunod sa Ginoo. Gani makaduha gibalibara ni Jesus ang babae. Apan wala siya musibog. Kanunay siyang hangyo, positibo. O tungod ni adtong iyang positibong pangunahuna, gikonsider siya dako ang iyang pagtuo. Ang Ginoo nangita sa mga tao nga mutuo ug karon mao kining mga tawhan na Ginoo nga niya sila uban kanamo, mga tao sa pagtuo. Salamat Ginoo nga bisan pa man sa nagdagang panahon, nag-anam ug dili maayo ang among panahon, apan kanamo Ginoo maayo ang tanan. Nag-anam og kalisod sa panalapi, apan kanamo Ginoo walay lisod. Kay ikaw uban man kanamo. Mao nga ligon na sila. Salamat Lord na karong takna. Kung aduna may mga higanti nga giatubang nila karong hapon na. Mga tunaw ang tanan. Sa pangalan ni Jesus, dili kami musibog. In the name of Jesus, be healed in Jesus Christ's name.
To God be the glory. Lord, imo gyud ang himaya, imo ang tanan, amo ang kalipay. Ug salamat Lord na imo kaming gilig-on sa pagtuo kay mao kini ang true identity as a believer of Christ. Among gipasalamatan ikaw, we give you all the glory and praise. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Ang atong Diyos uli kaayo, wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayo, ang ayan siyang hugyawan, ang ayan siyang pagasayawan. Kay atong Diyos uli kaayo, tungod sa iyang gugma, niluwas taniya, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw. Kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, ambak sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw. Kay giluwas ta sa Ginoo, tuyok sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, muapyot ko sa iyang presensya. Hallelujah. Wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayo, ang ayan siyang hugyawan, ang ayan siyang pagasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma, giluwas taniya, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw. Kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, ambak sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw. Kay giluwas ta sa Ginoo, tuyok sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, mukapyot ko sa iyang presensya. Ambag sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom